Hi guys! Welcome again to my channel. So today, mag-add to me sa... Ay, okay. Tanggalan sa din ako ng mask. Hi guys! Welcome again to my channel. So today, mag-add to me sa akong agaw nga na si Ate Inday dito sa among mga silingan. And I don't know exactly kung unsa jud among buhaton, pero basta dalo na mo ni siya. Something Colgate and na cotton, gloves, and basta I don't know. So later, mabalaan nato kung unsa jud ang among tuyo dito, no? So tara! So this is my neighborhood. Ano yung neighborhood? Neighborhood. Ayo ba? Oh. Jam after 10 minutos. Sampay pa na sakit sa ngipon. Pwede po na sa dagko. Pwede. Sakit sa ngipon. As in. Pero kanang naidaot. Dili siya pwede i-apply sa kanang naidaot ng ngipon. Kana lang ano, kanang healthy nga ngipon. Oh. Ah. Let's go. Char, let's go daw. Ano siya, oh. Giraffe fat. Kani libre na ni siya hatag sa dentista. Guys. Tapos kung palitan nato ni guys sa market, it costs 1,500. Wow. So yun ani siya kamahal. Shake body dance. Kaya lang ni sa dire. Yan. Muna yung mong purok. Wala mo ito ako ah. Itong isa ma. Tagtag pa siya ka ate? Ang ito itong papel ba? Papel. Wala lang dapo kay inani. Kuning isa lang atong butangan mo kay basi masayang ba mauga man siya gudayon good. Isa lang ito, abangan nagkuha. Di ba mahurot good. Asa imo dito na. Isa ba isa butang dungan. Kali tanan ka bang isa ni mo anak ko. Anak mo gan. Oh, pwede. Okay, hanay mo. Social distancing lang. Wow. Alihog di. Kasi magkuha ni mag-apply. Ikaw gan. Na ito. Apply gan. Kabala pa ato gan. Kuha na putol. Hawaiian kiki. Nabisa diri. Wala daw ko sa nangipon. Nagkuhan ka. Nagtoothbrush. Mahalang Toothbrush na. Mahalang gidulaan no. Dulaan niyo na no, gan. Wala oy, sidang naman gula. Ikaw pa, nagtula kasi. Pare to, sige na. Pag-toothbrush siya daan. Mana kong toothbrush. Toothbrush. Frog dentist. Wala na tag-dentist. Ay, mga dentist. Dentista ng purok 6. Wala ko ang Colgate. Maki! Ay mo niya na dai. Laban dere. Laban. Ang baya. Ay. Kung unsa natin, Day? Malo. Ay. Kani siya diri nato ibutang ang iya ang kaning kuan fluoride, sodium fluoride. Baga measurement na siya ba ngayon na lang kadaghan ibutang halo na awas. Amba ba na sa dito. Hati mo ha lat. Dahil daw na ko. Di lang kay nato daghanon ha. Kayo ito lang. Butan lang tag-usab. Butan lang tag-usab kay mauga magud siya. Ulay pa tulo pa na apply. Ito lang sa tulo.
ipon ma. Ayaw ko na yun sa daot. Sir, mong kiyat na. Dadatang pag-ipon. Bili ko magpahinga na ako akong bata. Ano, kasi natanggal. Kaway na ka, mga. Para ba ng bulugang? Panamblo. Ako lang sa. Pilit. Wait lang, ako lang biyak lang. Ay, may pilit. Be. So cute. Kaway kang ha. Ayan, tulong siya. Doon sa pikas na lang. Laot na mo. Sidang lang. Marami lang. Spin me around. Ay, kutang testo. Nakay kutang testo. Paano? Sa na ihid-hid sa ngipon. Oh, para dili madaot ang ipon te. Kanang kuan, kanang sige dua. Tagdali. Kaya giluwa. Kuhan ka ng Tutog dito sa kanang ugasa sa mga. tunlaan ko tunto. Ayaw mag-tingkat. Kahuin. Karon. Gitudluan pa. Tunlon ganina niya, bantay lang jud ka ha. Kung saan ka nilagay natin ni mong bugtong ang hinalay ni mamang diri mo shirt na ko. Teka na. Saan pagdaghag bata? Abi na mo sa unang tagkuhan bata. Sa isa. Ay, duwe kay mo. So, sa tawag atong gihimo na to ganina? Sige. Katamo libuhat ganiha. Dapat ang dentist man, trabaho to dapat sa dentist, sa mga school dentist. So, karon kay na may pandemic, tapos close man ang mga eskwelahan. So, ang gihimo sa dentist, nag-adto siya by barangay. Ang iyang ginapabuhat, ang mother na lang. So, mother and child ni siya, na dapat ang nanay ang magbutang. So, kay ang uban diri ganiha, wala man ilahang mother, nag-proxy na lang ko. Baga, ako na lang ang nag-ano sa bata. Assist or nagbutang. Tapos, kani siya, para ni sa sangipon sa bata, para dili madaot. So, sodium chloride. Kani, gihatag ni siya free sa Colgate. Wow! Colgate company man ni siya. So, nag-free ang Colgate para siguro sa ano. Kaya mahal magod kaayo ni kung palitan ni siya sa market na sa 1,500 ang isa. Tapos gamay lang inuhang mabutang kay small amount lang jud ang ibutang ani. Tapos isa lang ka bata, sayang pud kaayo. So ang ibuhat sa dentist gi tanan. Nasa man dito, wala man yan ni. Wala daw sila. Ugma na lang pod. Sige na, babay na ta. Okay, magbabay na mi kay humana namin ni karon nga adlaw. Ugma na pud daw. Ugma na pod ang uban na pod na mga bata. So dili lang namo dunganon tanan kay para namin social distancing. Bawal pa karon ng tapok-tapok. Yeah. Sige. And that's all. Thank you for watching. Bye! Jack Remix.